Guys, good morning. Yaan na pud ko diri sa Vincent. So naglakaw-lakaw ko diri. Di ako sa airport dapit. So ni ako sa babaw. Og maghuwat ko guys kung kanus amo tugdang ang airplane. So kapudja oy. Ang sansa site o si ganahay diri guys kay kita mo nimo ang sunset ay ang adlaw. So di ako diri mag-video. So nganhi dapita guys arang kuana ni dinhi libon unsa karon gilampasan na pod. So arita diri dapit guys sa kuan guys. Tanaw na ta diri guys. Para makakuan mo sa ano. So ganahay naman diri guys sa Davao sa ano. So yan na guys. Di ako sa taas. Wow, ganahay guys. Ganahay ang view diri. See. Pagkatapos nara dinha guys kana dinha airport na diha guys. Kana guys sa airport na. So wa pa may airplane. Nagpags diri guys. Nagpags diri. Yan ang kan. Wa pa dili paron traffic guys kay kuan pa man guys. Bag-o pa man ni guys diri guys ang kuan. Bag-o pa diri. Kani dinhi guys, kuan pa ni dinhi. Dilimpyo ni. Karon gi kuana na ni guys, gi limpyuhan na ni guys. So mao na ni dinhi guys ang kuan guys. Ang dapit sa airport. So og kani mobalik na pud ni dinhi guys og kasagbot kay wa man gi azo og limpyo. So karon ang hapit naman ni mag-traffic kay ting eskwela naman wa pa may kuan guys, wa pa may dili pa man kaazo ang traffic guys. Wow, lami ganahay ang adlaw So bag-o pa manggong adlaw bag-ong subang. Naara ang mga building sa kuan guys. Building sa downtown. Makita man diri guys ang building sa downtown. Og gana kaazo diri guys na so naay pagkahalo og naay pagkahalo ng dagom. Guys, hapit naman ko muuli kay wa pa kuan airplane. So ahong ipatan-aw ninyo guys. So nara guys, ganahay ang view diri guys sa ibabaw. So gana kuan mo na ho guys. Nara guys, pasensya na guys kaya lang tambukan na ho. Baboy na ko guys. So nara guys ang kuan guys mga view. So sa aho pong likod diri guys narap ang likod kuan guys mga sagingan
sa mga bahay guys. So mao na lang ang sa likod guys na mauna na mga sa likod, mga saging na sa likod na guys. Kana diha guys, saging na. So, tam na diha og saging. So, kuan mauna nang sa Vincent dere. Okay lang man kung mag-ari mo dere, so makakita mo airplane. Nagkuan ko usap man nagtaka ko nagkuan ko ba nga kuan kanang sa pana lanang man din ha ug unsay nahitabo. Magbaba-baba muna ako sandali lang. Ay, gikan sa kanal di ay na diha guys. Gikan sa kanal di ay na nga tubig. So ang mga kuan, ang mga motor mo kuan jud siya kay dangog na ngan ha guys. Dangog di ay na din ha ang lanang ning flow sa kanal. So nasa kuan tanawa nang sa kuan guys sa truck. Manang nagkuan jud ko nga ngano na manglipas man ang mga kuan guys. Mangano nang lipas ang mga truck nga kuan na di ang kanal. Ang kanal guys naman day diha say bahagi hapon diri guys. So yan na ang update ko sa inyo kay nagtaka ko nganon maglipas ang mga motor o bike manglipas sila. So nadi ay kuan lanang yan ha guys. Thank you. Nako mo adto nako sa kuan guys. Muuli na ko dito sa bahay. So may airplane guys. May airplane in tugdong. So mauna na guys. Update ko lang kayo kung mag-uwi na ako. So tara. Og karon lakaw-lakaw na ko guys padong na uli. Hing-ari lamang ko guys kay walking. So ang mga basura ang daghana guys kanang wa na ba sila nakaapas og sa wala sila nakaapas sa kuan truck. So anhin na lamang nila butang guys ang basura. So maglakaw-lakaw na ko guys padong na mamuuli na ko. So wala na magbidyo-bidyo na lang ko. So ang ngari guys mga sagingan mga sagingan na apoy kahoy. So kung gusto mo standby dire kuan maka-standby mo dire kay na may masulungan kung muuwan wa mo'y silungan. So sa pang-init ra jud ni. So ngara na guys ag akong kuan sa Inzo. Pwede mo dire magsuroy-suroy sa Davao, dire sa kuan. Against light. So yan na guys, bye. Ko uli. So kana na ing anion na lamang ni nako guys. Magsulti-sulti na lang ko guys. Ngadto pod guys. Gikuraw na di ay na din ha guys. Kuan sa ta guys. Muaris sa ta diri guys. Balik raman ta guys. Gikuraw na di ay diri guys. Para ang mga motor o bike, pwede pa ang bike diri mo kaari. So maayo kay gikuraw na di diri guys. Kay ang uban anhin na manggulaktod diri guys. So uli na ko guys. Muuli na ko. So ari na ko diri guys agi sa kabila. So ikuan mo na ho sa mga wa pa kaari sa Vincent na magsuri-suri na lamang muna. So makakita mo sa akong vlog. Naay tangad guys. Naay tangad. Naay tangad kana tangad na guys. So halublakan ni dinhi guys. Mga halublakan baligya pud na guys. Kaniya kuan guys tampi
kuan na si Zahway wa bay sud maura ng mga sagingan so ambot wa ko kay bawo kung kinsa nang kuan lote. So ang mga bahay diri guys mga dagko ganahay diri ang mga bahay guys, ang mga dagko diri ang mga bahay guys. So kana guys unsa na nga buwak guys. So narang buwak ganahay ni dinhi guys nga buwak guys. Oh, narang mga bahay guys, mga ganahay ang mga bahay guys diri. Oh karon pauli na ko guys, mauli na. So pauli na ko guys parong sa sa kuan ako uli na ko guys. Mauni mga bahay diri guys, mauni mga bahay diri tanan. So kana sila guys. So uli na ko ron guys. So moadto sa ko sa Kalapati kung nagpakaon na ba si Doki. Kung wa pa na ay humana di ay nagpakaon si Doki guys. Oh si humana di ay guys nagpakaon si Doki. So wa na di ay ko nakaapas guys kay dito manggugo sa babaw guys nag video. So wa pa poy kuan guys, wa pa poy kuan guys, wa pay sa pana wa pay kuan. So adtoon sa lamang naho ni ngadto kung kuan ba anang ay wa na di ay guys. So balik na lamang ko guys. So balik na lang ko, bye. Anhira ko kotob guys pag video